Tatay ninyo magminyo kusab? Oo. Nakadungog ko. Iyang gisultihan si Tia Dili. Musugot mo? Ikaw, Niknik. Musugot ka nga si tatay mo mga sawag lain. Di ko masugot, lo. Nga naman? Gayod lang. Musamot na dili ni Mia taga ni tatay ug bahan sa eskwelahan. Mga asawa si tatay ninyo. Karon na makatiman ninyo. Silbing ili sa inyong nanay Martina nga patay na. Kinsa man day iilis ni tatay sa among nanay Martina. Si Manang Idang ninyo. Lo, maldita ko na si Manang Idang. Halanik, ingon si Tia Diling. Kumasawa na niya si Nang Idang kay magnanay na taniya. Magnanay dito? Oo. Natural, gita. Kung kinsay masawa ni tatay ninyo, magnanay good mo. Di ko'y kalain na lang. Aw, di mo ganahan mo tawag nanay. Mami na lang. Mami Idang. Sapa daro kay tataka man lang kag sulti. Sa man di ay? Di man sila ganahag nanay. Di mami. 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 Kung kaon ini, kalami ini. April! Oh! Ikaw eh, hindi ka na eh. Ay, diharap ilang ko na eh, Andrea ba? Andrea? Anak ko na yung kuhan God, nabirtog na ng Monica. Monica Birto? Oh, ano naman di ay? Ala, umura ba kuno na sila? Pari ay, umusi mo kagaral. Tuwa na sila? Basta nga mugiro ni uli na. Kabalag ko tong tawhana. Kinsa si Brady? May lain pa bang hamugiro nay? Ngano man di ay? Hanabi mong good nay nga kaslunon ko numi. Murag korek. Hapit ako na kumusugot niya. Iya ko na kong pangasawon. Pasagkiin na lang na day, ay na lang pagunahon na anak. Gara man ko na kay may mamimtagad niya. Madugay nay? Di na dyan ako pasuroyon nganhi. Ayaw lang panginsulto. Ayaw na lang na siya tagda. Kalagot mong good kayo. Ay pala ako na siyang gisugot. Takalag panabi. Sultihi lang siya dinay. Ingna, nga di lang siya magpatuyang. Kaya wa man siya magkuha ana. Kinim sa si tatay nay. Magpakita o gusto ni Brady. Nya, nagtunan ng tawana nga. Kagusto sad ko niya. Di badlong nananako sa tatay nimo. Unsaon man ululuhan man ng Brady kay tagaan mag-usag galon to ba. Badlungan na sa tatay nay, uy. Sulti siya nga. Di na makayo magpabor-pabor siya. Kasi pagka tinuod jud nay, wa jud ko nakagusto ng Brady. Na si Nanay Diling? Oh, nay gibuhat. Kuan ba? Di ba kailan ka Monica Birto? Monica Birto? Oh, nano mo day? Di ba gidungog ka lang mo? Oh,
Manananggal bitaw pa na sila. Ano man di ay? Di ba naanak sila ay anak daga? Naabitaw ko no. Gwapa. Kibaw kaling? Namisita mo siguro sa Efren dito? Namisita? Oh, malagmit kito mas ni Efren dito. Hala, wa siya nabuang. Gusto siyang matakdan. Mga mangtas na ba kuno ng pamilya? Nga, unsa na niyang isgutan din ha? Nay, sinay friend ko no. Namisitas anak ni Liberto Monica. Ang sagot siya. Wa siya kadungog sa kaliwat anak. Mas maayo masada nay. Araw mga to taga-Amerika manglupad ta ako Superman ikaw anananggal ana. Ito ba? Para wa kay plitihan. Sapa na tumingoy, kahal-hal ka man lang oy. Ikuan mo pa ko nay. Las, kita dito ni. Oh, kay dako kay ngawan punya kusog sa ngangin. Sa panya tangula. Bahala na. Mauli lang tadayon. Uy, lumawa nang ungo. Mamauli lang tanik, uy. Limang ka na siya ungo. Tinuod ka na dili. Naunsa man yung katao. Anong mahadlok man muna kung hindi mo kumunsa? Dili man ko ungo. Ay, ni mga bata. Asa man mo? Ha? Magtugot ni og banog-banog. Ah, ato rin mo sa pagkahan? Ah, sige. Pangadto na mo. Panglakaw mo. Ay, maghadlok na ko. Kaya di man ko ungo. Sige na. Pangadto man ka mo sa pagkahan. Pato usultihan. Dileng! Dileng! Dumeng! Dumeng! Ano nay? Oh, pangitato nga bata be. Hain na ka tumulaag. Dinhira man to sila karon. Ay pangitaa lagi. Kaya atong sang adlaw ra ba, ni duol to dito ni ang asawa ng Birto. Tagatulihaw man kuno na siya. Sila gigyan Ay sila lagi. Nagpakaroon nun lang nga nangitang friend. Lain gito siya tuyo. Igurang nangumusta sa kauban ni friend sa trabaho. Mauro to ko ni tuyo. Nagduda sa po ining manay Naida. Murag naibog na siya sa anak ni Monica Berto. Uy, ato na siyang badlungon. Kaya tingalig wa siya kay bawa sa kinsa na sila. Nakasaan to siya? Hain mo dito siya. Lango nyo, lagi ito sa tanik. Mawa man. Huli na tingali ito eh. Hain mong ilo ha. Ambot lang. Nanik, sigaw kay matanik. Oo, tingali na. Oo, siguro lang tao ganiyan. Ay mong iring. Sa di ay taon mo. Dito nasan mo sa bakahan no. Di ba gidin naman mo nga padtuon mo dito?
Wa man may nagdugay la. Dali raman mi. Pastila na sab ninyo. Oy, patuo good mo. Good kung sa isulti ninyo. Aron dili mo mga disgrasya. Ano na sila, Nay? Tay, dito kuno sila sa bakahan. Nagtugot ang nilang tabanog. Mga gahi kag oo. Kunya, anong nanagan man mamatoy? Nakakita ko sila iring. Nagsiga ko ng mata. Bitaw tay, siga kay mata. Ang tato tay, naimog iring. Alis to mo bugnoon na ng kakahuyan. Daghan na rabang giabatan ng dapita. Yung man di ka ni, dili na lang kamot to. Sige mo. Hoy, sige. Ano doon na mo diri kay doon ako isulti niyo. Yeah. Akurat mo ka, brady. Matuto ko sa inyo. Pero, naibawa mo kung mga nagigastubod. Mga nga, dihiwata lang ka diri. Nagdali ko. Kadiyot lang kayo. Kay doon ako itugan mo. Unsa man? Nag-istorya mo gumistatay gabi eh. Iya ko nitong ihatag na ko ang yuta sa bulan. Katong yuta niya nga doon ay tulog kapunuan nga kawayan. Kung magminyo na kuno ko. Di magminyo. Mao lagi. Day. Sanungan ako day kay ako day inos tatay. Sa may labot na kuan nga. Di mo ko pagminyo kay magmadre man ko. Day. Asam gid mo to kung ako pag-antos. Antos day ka. Nag-antos taong ko. Day Andrea, uy, taon. Di lalim nga magpaabot ang dugay. Murag ito, maputol akong ginawa day. Kung imo kong balibaran. Noon sa mo doon ka, brady. Ay, pangitaglain, oy. Okay, wala kayo paabot na ko. Ah, hey! Day! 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 Taon, Day! Day, Andrea, wa nagila yung babae makalipay na ko. Ikaw, Rogi, Day. Kung saan man ako, gadi nga, di man ko. Akong pagsun akong kagalingon nga, di ko siya guganahan mo. Na may daghan mga babae, brady. O, pangit na nalaglain, oy. Dili na may tabong, Day. Di ko mangitaglayin. Ikaw, Rogi, Day. Ikaw rin, iplitit sa kong kasing-kasing. Anis pa. Hala kayo, basta di ko. Okay, ako, Ah. di. Andrea, maghigog ko. Sumali mo. Basta ako'y labot. Unsa man giimong gidilian ako? Kuno ka man kayo sa kutubi. Ipausap ko ni. Andrea! Uy, hindi aday ka? Uy, friend! Oh! Dito gusto inyo, day. Nga, ingo man mong nanay nga, nagsangkog puro kag tubig. Muna, nihapas lang ko. Fred! Ha? Ano niya mo ka? Usa may mong gani? Dito sa mga agad, huwa ko lingaw ba ya? Nagilaay ko ba? Muna nga, niyar, ni suroy lang ko, dire. Nya, namasin sa ko nga, makita ta kay Birnis na ba ya, ugma? Mo basket ko ugma. Magkita ta dito sa basketan. Unsa kang orasa? Ugma, punta sa'yo. Alas 7 ba? Alas 8? Alas 9? Basta ugma. Sige. Ugma, maguna ko nung sa baskitan, ha? Pita ni mo eh. Naningil ka man nga. Tinis, Andrea. Wa ko maningil nimo, oy. Ag nitabo magud apiki mangugkong nanay ni kinahanglan nun tinporta ba. Muna nga. Niya ako. Para klarohon na ko ba ugma po mabayaran ko nimo. Wa ko maningil. Naniguro lang ko bayaran ko ugma. Ano ba? Ay, lagi siguro lagi na nga bayaran ka. Ay, lapag-iskutan na atubangan yan, Andrea. Kahit yung naw, ito mo lagi. Pasok ka.
Mangutan na ko kung si apelido na, pero ako pangutan na. Para dila! Magikan sa ilang niya, wag ka mangutan kung sa ilang apelido. Para dila di ay. Oo. Asa na masaka? Asa ka? Mangutan na ako si ilang tubod. Di ingo, nanindot ko na ng tubod ko. Mangutan na ako. Gahian mo naong, oy. Tanang ka sa bad? Oh, Gako yun na. Diya. Dili ko na mumusugot nga mga asawa ko pag-usap. Panikniga. Sa tinood ba? Sakay. Ko. So, dunay. Ikaw matay, musugot ka. Masugot ko basta dili sinang idang imong pangasawon. Kaya nga naman tayo si Idang. Ay, yalilain ko ang karumbakang. Kamu ha, mga hinawayon kayo mo ha. Ingon sila ten na maldita sad na sinang idang. Buota na sinang Idang ninyo. Ugihan. Unya mao na siya ipuli sa namatay ninyong inahan. Aron ba atimanon mo? Masugot lang ko tay, basta di lang may magnanay niya. Anong di man mo magnanay? Maumagid na. Kung kinsay akong maasawa, tawgo ninyong nanay. Di ko eh. Asta ko eh. May suot para nimo. Di man nagikan. Di kang puldo. Kuy batasan sa kapadaan ni oy. Iuli na niya. Ano man? Unsay nga naman? Wa kita nga wa nagisudog sobre. Ay, iwata na lang gudi dilingkod. Total, wa bitay lang nakabasa aning suwat. Di ko ana oy. Kuy batasan sa tag-iya ana. Kinahanglan, iya na isudog sobre. Para nay formalidad ba? Iuli na nga. Uy, diling! Unya na lang, good. Dawata lang sa aming suwat ron. Nganoy ka mong gimabugos? Ipasunin niya sobre. Iuli na niya. Ay, sa sunod na lang lagi, diling. Ug ako niya ni uli niya, iya niyang buhion niyang gisuhol na ko. Gisuhulan day ka? Ay, oo. Suhulan ko niya dos. Nugon sa kay iyang buhion ako. Sige, ako na lang dawaton. Pero ako nang gisiun. Hala. Inga si Pultuhang, ako nang gigisi. Kaya wa niya isudog sobre. Sobra. Hi. Gisi-gisi. Suwat ni Pulto para na ako. Wag isudog sobre. Ako gigisi. Diling, uy. Ito na lang ko. Sige. Wala ang tato ni mo gigisi. Imo na to tigi-uli niya. Muna itagmanan sa mga taong may manners. Kasi yun na siya na ako. Nga, nabasa ko ni mo siya ta. Ba, uy. Ano gutang? Ikaw sa ba nga, ang mo kong gigisi po. Uy, wala ka ni mo gisi awan ta. Tungod lang kawag isudog sobre, imo din gisiun. Naong niya. Ano, nanguyab na mo spuldo? Oh, way angay. Nganong murama mo nagsapa dire? Hain man dayto sila si Brady og si Efren. Na mauli na. Bisapot kong Brady na uy. Ngano man di ay? Nag-ilog man sila na sa pagpasaan sa sagob. O yan, nasuko si Brady kay si Efren man ako ipapasaan. Pag abot din iya man din gipapauli si Efren, iyang gihinginlan. Murag iya ning bay. Mao bitay batasan anang Brady. Maila ba ya sa iyang lihok? Madugay na ako dyan na siyang prangkahan. Di na ako gusto nga, muanhi pala siya din Ayong oh. Nawata. Nay pagsalamat. Ano mo lakaw ka dahil? Imong utang mo pagkakaimpasan ako pati na baga-anak lo sa man mo bayre. Ay, ini nasun si Mana. Si Mana. Kung sa makasunod si Mana? Ano mo kadaog gusti bakay? Unya, mag-agad pa ko ng tigbakay nimo. Usa na nimo ipason. Ay, kasapa sa timo, oy. Kasapa. Ano mo pala utang, oy. Klaro.
Barbe! Dahil nagod ka diyot? Oh, unsa man? Sumunwa mo lang kay balita. So unsa ba? Nalimot kas kung gisugo nimo bahin sa suwat. Wa pa di mo magasulti ni Diling. Ito naman po niya. Nya. Ano mo ang ni Basli? Unsa man? Nabasa na to niya. Ay. Uy! Common sad good. Wa man mo isudog sobre. Na, sukon nung sa Diling kay wa ni mo isudog sobre. Ipasugik sobre ang akong suwat. Ay o, lagi. Kay bastos ko na lang muhatag og suwat nga walay sobre-sobre. Pastilana sa daniya, uy. Ipasugod pag yung sobre, nga wam ko man yung daan na din, he. Unya, ako suwat. Aw, iyong gigisi. Gigisi niya. Ay o, lagi. Gigisi gid sa kong tubangan. Nya, pasumbongon lang dako na ko nimo. Ambil na to kong dos, kay palit ko itong sobre. Imong buwi o nang gihatag di mo na ako nga dos? Liin na. Unsa man di ay? Nawa makakatuman sa kong gisugo. Unsay wa? Dito na akong Diling. Akong gihatag ang suwat. Priya lang gigisi. Sagot ka dito, kaya walang unta ka musugot nga gisiun kay kapoy kay suwat ato. Usak si mana na kung pugno niya sayon nga gisi. Saro sab. Usak si mana gito. Kamubo atong suwata? Unsay mo bu? Usa ka semana na kung suwat adto. Unya maay pagkaitong pagkagaray. Aw, pagsuwat na laglain. Ako gihapoy atod. Pero, sud nagsobri ha. Sige, balikaw niya ko dire. Ano saan kong balik? Unya mo labay usak semana. Lando! Lan! Kita ka na ba ni Bradik? Ay naman tong dagang kandini mo, mawa naman ko'y nakita bisag usa. Nay, akong pamaligya kay pangawat man. Wa na ginabilin bisag usa. Ano'y madaginot pero ako sanang patambukon. Hain man, bibatan awa ko bi, kay mo palit ko. Ngangan pa kayo kay ako pa ng patambukon. Tanahon tanang, nakinahanglan ko duha ka buok. Ngangan palagi kayo. Patanawa lang ko, atong tanahon. Nang tanaw rin.